Hi guys, good morning. Welcome back. Magluto ni og nangka. Pinangka dihaw. Magbunot sa kog lubi guys. Lubi. Hindi mo bundol. Bakit bang matlis marlon? Ra. Kaya bungo to lubi. Bundol. Hello guys, so pamimahuman. So pamimahuman sa among pagligid-ligid. Karon magbunot na pod. Na mapantod ng ka. Agayoy. Ang sama mo mo Tara guys, magbunot sa kog lubi. Nawa makit ang lubi din. Hindi na. Magbunot sa kog lubi. Paranis kuan guys, nangka humba. Uwang na natin. Amot mamang. Manang, uwang baka rin manang. Uwang baka rin. Wangon jud ni. Ikaw kagod ani? Ako! Sure ba? Video na ko dyan. Guys. Pia guys, saway ligo. Gagmay man ni oy. Okay. Kailan duwa may panitan din. Ayun duha. Sinigibang anong sinigang. Uy! Di ba nga daan? Lembut lang, gamay. Oh, gamay. Why no ba tinasulti? Okay. Gahi guys. Guys, at guli guys. Ha? Putol na naman utak mo dyan na hindi ko may paglawat. Diyan na ha. Awang rapang ato. Waan na, matay na na. Amin. Ha? Na. Amin yan ni. Wak na. Putol. Sagdi. Kitsa po iway kaunon prutas. Asa. Gahi kay gas, agay. Kapdusanan na. Bunot na para sunog sa kuan guys. Nangka. Pero gamay. Kagmay maning lubiha oy. May lubi, nakapalit ka.
Nagagmaya. Brad kalamay nga lubi. Kada sa may mga buwa. Abo dira. Hi guys. I said. Gagmay. Nagagmaya. Kapalit ko. Asa? Sa baba. Sunod ng buwan. Siguro hagad siguro ni. Okay. Gahiya guys, oy. Okay. Okay guys, human na ang patkalubi, aragagmaya. Niyag isda. Okay. Nara guys. Gigmay kang lubi. Naputol tagkuan guys. Dahon. Manok guys, oh. Milanggam. Milanggam. Namibibi guys. Manok. Nabibi. Manok, oh. Naminangka guys, oh. Manak humbaon. Tagdaho may dahon.
guys. Kuha na kong dahon. Panggutom na mo no. Pa yung tiglaog. Ha. May piso guys. Oh. May piso. May naglumlom. May nangitlog. Ito siya guys. Pinamiso guys, naglumlong guys, oh. Ano siya guys? Nangka, oh. Bangko guys. Buwad daw, buwad. Mag-copyright na po ni Ron. Buwad daw, buwad. Guys, maghumba ta guys, nara guys. Oh, okay. Tagbok. Sara mo hira mo dong tay budyo. Karaw. Kay prasa daw. Tagok ni Tara guys. Ha? Dugang aninay? Oo. Gamay rana. Dili ko sa bangko dyan be. Ato ko babaw kay gagmay ladilo na Oy. gagmay. Bangko sa be. Dyan. Tara na ba? Kuha ka nagtindog na ko. Na ba? Ambot. Bukahoy ba? Lorami. Diara. Diara. Magihaw tag baboy guys, kanang putig dugo. Yato kinang Ba. ang tabunukan? Nani ka hawa. Ayaw. Balak ko. Magkutan tag nangka guys, humba. Nangka na humba. Sate? Ha? Hello guys. Ako pag-apiyang 5 pesos yung bunot guys. Bilang guys. Kaya nagpalit siya ng ka guys. Ngayon ani mi guys, forever. Balang mga ligid ni.
Anaw na to siya bunot guys para mawa yung tagok Pero guys. kasi, kuha na patungod ko sa kwan doy. Kinsa? Tubig. Ah, Para mawang tagok yung jimboy. man, sayon ramang good na. Di paliw ko hugas sa tukuan TV, ikaw man dyan na diha te. Saan naman po? Kaldero te, di sa pugkaha. Sa klase kardero ka to na. Katong gilutuan bitang popcorn. Hugasan o tubigan. Hugas, si. Ilat mantikaon ba ya to? Totoo ng ka guys. Nang ka kay pamantay sudanon kanina lang. Mapaya. Mapaya kumusod. Ay, anong isod ka? Mapaya kumusod. Naitaparan. Hoy, tagok ya kung kamot. Yan ni makuha kaway gas baya do. Ito nung nasa gripo, sa pinagpapanda. Ana nagtikit sa akong kamot, tagok guys. Di, patungin sa gripo. Tagok. Na, Ayaw yun yung sige. barabay kuan. Gas. Saan ang lako dapat kapak? Umala sa napundo. Tagok guys. Siya, siya. Dapat mak, mak! Na, di ani matanggal ang tagok do. Hinala, kapak ko siya. Ang mapakan na. Oo, ang mapakan na. Ano si mabuwang? Ay, kung ang mapakan tatyo na lang. Kaya hindi mo mapaak. Sa kasi may mong sumbi. Ha? Sa may mong sumbi. Sa pinaligid Japon. Wow. Ano sundi? Na daw irong buang diri itong nagiadlaw guys, namugno dag iro. Nay taparan. Isa'y klase tapad. Dako. Oh, Matabukan na eh. balihon lang. Dako kayo guys, oh. Gamay, dako. Ay, sorry man. Ah! Ha, makaldero. Abo tahak, akong gihugasan pa ha. Ikaw, wala di ako, sige lang kag sugo. Ay, nag, Pinandaidaan ni mo. Oo, abo ba niya? oh, tagay lang ko planggana. Tara. Kanang na steamer lang. Steamer. Steamer lang. Unsa pa isugo? Wala na, ma'am. Ah, Salamat, ma'am. Salamat lang ka, guys. diyan ang baboy, puti dugo. Mag-aapo na ni Kuan, oy. Dito na dihadoy, dili na. Dira ra lang, ma'am. Baga siya Kuan. Baga siya Kuan, guys. Natay ginamot. Ikaw na ito hindi buhat na? Wak pa. Langka is life. Sakto na ng lobe? Palit naman daw.
patog lubig, pinagod na. Ha? Ang patog lubig, pinagod na. Tagak-tagok na akong kamot. Ipatuwa ang tubig ko eh, magbunot ka. Tingnan dito siya patungod sa kuwan. Palit ka, patungod sa tubig, yung mga naman. Uy! Wala pa pinakapa. Anak na siya. Nauna rin sa tiyaw baboy dyan ya. Ay, lit. Kanya pa mas lunit ang kurintahang naman. Ha? Nauna rin sa tiyaw baboy ya. Ilang. Lunit pa man kurintahang manok. Sunod pa lunit ko. Mura Miriam. Ma. Hindi na ma. Sige, gamay na lang guys. Gamay na lang. Hindi na natin yung magkakata. Hindi makagwantag. Hindi makagwantag doon. Dahil pa mo pag mag-asali ko magpuyo lagi. Bagaon siya ko ano. Pila po na dyan? 5.20. Dako ko ko na. Ayun sa tatag pa na. Joy! Sana pibuntan mo, Joy! Bunti dyan! Tagok na kong gamot, guys. Baga siya ano, no? Joy, baga maripuno, Joy! Gamay ra lagi na. Lagi. Bagag unod, sobas bagag naong. Dami manggunang daghan. Diba, guys? Hawag eh! Hawakan mo, igo ka! Irog, irog, irog! Irog. Unsay irog? Pa guys, oh dako. Ayaw tagbaboy, putig dugo. Hindi ang manipalitan na dahil. Diba mo ila? Sin? Ay! Laoy! Ano ba mo, oy? Layak na mo. Sino na ako ba, Ano po, oh?
Ha? Kanita. Kunya na kay nagpanit ako ani. Agad? Agad. Oh, muna. Agad. Kaya naligid yapon. Agad. Wow, agad. Agad day. Kau ko te. Hal-hal gahapon si katawa. Day. Ah, Kau ba naghal-hal gahapon? Day. Huwag na kita sa kahit kabayo. yan na nako guys, lugasan kay pawa yang tagok. Ikaw mag-ingat kumot ni mo. Mawa. Ah, kore komot. Oh, kumutay nga. Kumutay nga. Nangalit. Kung sa man na, arinula. Patulo alagig tubig. Kay Guys, ayan gisawad sa ayan gisawad sa pato ako ang tubig long kay aron dali. Ya, arinola. Wala lang ba? Kung nagiging para mahabol. Buwag kami kay, ano ba, ko kay. Tapos sa na formato na nga. Sana lang ko lang ba? Alang tagan. Makakuha ka sana nag-ala. Muna pagpanit guys, oy. Uwis kamot. Oo, kanina. Sa magtiyaga lang kag gulay guys, na kay sudan. Ito, ano eh. Naman, Di magtinapol, way sudan. ilang may pising. Kung ba may, maging akong sugot, 20 ka buhok ako. Balag tagok. Sila makakaon. Namaro matagsukoy, kinakulakawan na niya. Diba ako nahuman ako magluto. Ano may galingan. Marami sa leg. Nalayo sa lakad, suko ko. Hina rin sa kong taon. Ulila. Ang ko na lang mahuman. Dili ka lang. Dito ko laing ko. Apay ko kami. Wala, yung pagsuko mo nito. Sana eh. Magiging pagtao. Iiyak ko sa may ikuan na nila ni ako trabaho. Eh, Lilo? Lilo, aman. Ay, dili oy. Hi guys. Manaog panit guys. Oh. Baboy, putig dugo. Kaya pista mo, lebe, sa kumsi. Era. Nalabot ko pag sa bato sito. Wapas manalikat mga pera, dito ko mo. Kulo ko, ay yung puno na pinto na. No, na, ang kagaling mo. Sila pinulad gano'n. Guys. Mana. Tuwanaan kay perwang tagok. Okay. Wala nga eh.
nato siya bunot kaya parang malimpi siya mawang tagok. Di uman na. Ay, sorry guys, pisik. Dia, dia, dia. Okay guys. Kami ni nabilin dan ako plano dito. At yung gaman ni. Si Mano, nandito sa Butuan. Uli. Tao pa. Mo dito na sa kitchen ko digawit sa nila. Nagtupo sa bato. Wa pa Butuan sigikan. Ayaw na ilang tiil kay nagtrabaho man sila pilgrim. Nato sa Perpes, kanila pinagulin dire. Nato balik. Pagbalik, mati yan ang dalang sa Perpes. Nato nga si mga Perpes. Ano na yung balang sa Perpes. Ito na ipakadito. Dito na bawal man ang nabigaw sa Dubai. Nausong Oo. na Butuan. mahutay. Karon, walang makabalik sa Perpes. Mati na ito. Mati ka na. Wapat yan mabalik tayo. Ang mali ang pagkabuan. Juan. O pito. Ito na sa ikris na pito. Juan. Ikaw na lang baboy eh. Ha? Nagkanapit tayo sa aanay. Guys, Sa pair na may tubig. Kaya na noon, dyan na tubig. Naghanap dito tayo. Oh! Balik ko sa video dati. Kulira! ba, vlog ko. Puro. Upang ko yan. Ayaw, nagabadwak ka. Namatay na dahil. Batang kita. Di ba na nagpaanak na nina ay Kaya ba't sinaloy? dinasal. Ambot, nag-vlog naman ko. Oh my, imig guys. Ay, ito yung
imong man natin kuan imong man natin imit kay wa man din na ang naa dati ka kamukasan lakay dire Ay, rebus o dako. bahal sa raman ko di man kagat na si mimo makaibaw man to mimo wala dati wa man kay Mati, lagi dah anak yang menunggunya. Tuan dan ibu. Guys, kaunday. Yung mo nagdugmok-dugmok ng biskwit. Ah, Ito manila ang siya at tumigat sa kajam. Ito kami na mayroon kaya ang siya kwaon. Talabi, tinana ng loto. Uy, ito ang siya. ni guys, niya pa Uy, niya. ito ang siya. Ang siya, babuho pa. Buwang gamay. Boy, taro nga tong mouse, boy, kaya nagpugsit na po, boy. Ako lang, baby. Ako lang. Wala na isa? Haman. Buntan kayo. Haman, buntan. Buntan na sa daan. Ako ay puno sa... Ay, madyo ay tipong at tubig sa kuhan. Pwede anay kuhan. Adon nito at tinatulito. Paluna na lang. Mga bali na din mo. Ang gagman yung tulaw. Ang kagag ko yung tulaw. Ang marami. Wala ko sinain. Buko. Bilinaw ba? Dito. Palit ko din dyan. We! Makapakyal ka lang. Palit ko bilinaw. Ihaw kong baboy, we. Kala nga lang. Dagmay lay ko ala. O nag-ihaw kong baboy. Galing na. Nang akong baboy gihaw, o. Butig dugo. Ha? Sawi? Ang dako nga bulinaw, may tilawon kwa kinae, buko-bukuan, oh. We? Ligo ka? Saan ka naligo? Masabi? Asa man ka? Asa? Wala man kukita nimo. Asa ka? Asa? Wala man kukita nimo.
Asa man ka? Usay hoy. Na. Gihaw ko baboy we. Gihaw ko baboy. Ha? Gihaw ko baboy. Taon ka? Usay kuya. Simay. Dayon ka? Nya na. Pero man nani. Yawi ko baboy. Ambit ka? Oo. Oh. At ato lang diri unya. Lawo maghimo og lauya. Dalag panaksan. Say kuya. Asa? Kalas-kalas sa mga tubig dira. Ha? Tagok na kong kamot wala bay gas. Adoy. Kusian. Kusian ka we, si mo mama we. Ha? Guys, oh. Igo na we. We. Ah. Yaw kong baboy. Yaw kong baboy? Oh.
kaon. Dito na iyo magkaon. Tumahan doon na. Di mo kaon. Si Samantha, si Trisha. Samantha, si Trisha, inalang isda. Nagano, di mo kaon, masakit, isa nga problema. Ang pagpanda, katula na tagaw ng anak, inaanak na, di mo kaon, nainom mo suglaw. Okay. Guys, pagpandang anak, kita na muli na muko at ang pamikaon. Nandiro ako ng cellphone. Ay ko ron, ang sana. Wala na. Sinisyon ng ilan. Bilang sana. Partner ka rin guys. Kay Tigdugay magmasa kay di mo kaon. Pag matalas do sinaba idang pamahaw. Hindi ako balik sa tuo. Salit sila sa mga nakotay. Ipataliwa ang tulo. Salit sila sa mga salit sila sa mga kumasyon na Awa. Awa. Ako eh. Ako ni bahala. Oy! Ako bahala! Ayaw ang kawawa! Lipat. Bitaw! Lipat! Bitaw! Pero padira ka! Lipat ya. Oy! Lipat! Bitaw! Padira ka! Okay. Okay. May nagaway di ana! At pupunta iya ikan habol. Ayaw ko belum kwarto kung makabuang na belum kwarto. Ganda-ganda lagi na. Pagkat ko vlog mga itoy. Joy, ayaw ko pahiyumi ko ng nana, Joy. Tinagpo ka nga. Wala na ha. Ang ilo, mabuang maganyan sa kapag tao. Patiman na gapunot na mo na. Sige. Ayaw, mataga. Uy, iyo rin yan, pa na nahugas. Wala mataga. Wala pa. Joy, wala mataga sa biyabas. Pero di bali sa likit-likit. nahanap naman ko sa doon. Nana, dahil kwata na. Kalabo. Alam mo na, katawa na mapulang. Uli mo basbot. Kakala ko yung kalang kalabo mo. Bagay na tamo, kalako. Sabi na, kalako pa, natambal mo na dili. Wah, tingnan mo, natambal mo pa na dili. Kita kaya kalabo. Kalabo,
Naguli ang taon din eh. Sa una pang panahon, sakay kapali. Alam mo nan, dinalala ko ni Apil oh. Sila yung nagigbaho. Kaya nang buang, yapil. Ah, buang mo nagkagupod. Yan nagbunot, samot. Marami. Be, di Apil ang buang. Buang nagkagod. Ang nagbunot, labaw pong buang. Asa po, sa tuloy. Di Apil, pala mong gamay di. Punta na loto, ha? Gato niya, tag ni mama. Manglingkod na si mother. Oh, lingkod na si mother. Very good ba? Kapit na mahulog siyang luto na. Di niya kanan. Basta, mahapatungsong ko dere. Kaya nagkawa naman tatlo po. Inom. Nayawan naman po nga. Idala ka kuan. Diyos, may taon. Salamat na mo nga, inyong mami, wajid na ipon ninyo. Kaya nga pa, di mo kahilap silpog-silpog taon. Asa ba ni? Okay, nalapis anak ka rin. Gwapa mo. Bright mo. Bisa ba nagpisa? Right mo? Ha? Bisa ba Ala kasi ka rin mo gamay. Gamay pa. Gwapa mo. Bright mo. Karoon kayo na yung laban nga lulo. Biti, ganda ka naman. Di man, ayaw kakuan na, wa na si Lolo. Di, kuan ka na. Para imo di na inday. Para imo di na inday. Makaingon di ka nagkadak ko inday nga. Sakto di sila papa, lulaw. Kuan. Pag iklina. Wa si Lolo. Ilang ka mamiti sa isang lulo. Wala natin, nakabalik na. Nakabunal si Lula kay Jen. Wala na. Kuan na, kuan na. Balik na kay pagaling nila. Kapag daw, init ba? Tira oh. Oh, pwede mo kumagamit. Napkin na, kita ante na bahag mo rin napkin. Di magsilbi na, di mo kami ano. Ate ay po. Ilagaan at kanang na ay magabas. Magabas po. Tira ka dira, ma'am. Okay na lang. Kaya mo makanggihansakan. Dali kayo magkagot po. Ako na po. Dana, ante ha, puli-puli. Ayaw ni pasingot. Diya ka, masingot. Samot na Di, talima. mag-jogging ka, tadoy. Ha? Ano ba yan? Suway po taba. Hindi ba yan? Di nga. Magawasan taga. Singot na eh. Pinahiraran ni mo, dako katiyay. Pinamla mo ka magpasingot doon. Ay, ay, di nagdagdi. Bitaw na! Amo ta, magsugod ng tisit nga ugot. Larong tiyag. Nanguburi rin. May isugmod manoy. Magkakado sa ninyo na asinan. So, takakaw, kwali man ano, kato na pagpista ako kato, gaparit ni diya, nga napaluto nga maestra. Pati kong kaon dire eh. Usa ko ni balik ispilahan. Pag abot ni mo, may gisang kapalit ng ticket. Umiwa pa may niluag. Baka may Ano na, teka ko na hugot. So, kasi na dito, kumba.
Si malunguan din. Malunguan niya. Ha? Labaw pa. Pag-agi pa lang mo, manimaw ka. Pan, magpista dito na sa kanto ninyo. Tinulog ka sa pizza ha. January. Wala ang pizza. Merong simana na siya, Sabado. Ano ba? Dapat tao ko din. Oo, kamang ihaw mo na kita. Pero merong simana sa Sabado. Sa may nagkaon dire. Ako. Ay, ako. Ani, Di ako ayaw kasi na. siya. Nagkaon ka? Di, plato ang plato. Di ako ayaw kasi na. Balik na kita. Lucy, magdulog ko makita ko anak. Balik mo. Na amay. Sukul, gani-gani. Sorry ma'am. Balik ko, balik mo. Sumali lamas way paminta, way luya, Ano natin yung paminta doon ay powder. way buan, bumbay. Mari bumbay eh. Balik. Way bumbay. Ito bumbay na ikaw. Ano ka ilakuan day ka? Ano na, kaya masin na yung mukhang mo eh. Ada sa asin nga. Sweet Sara, may- buta. Pala ko tinik napit na malata. Sabi mo na, sa kanang kaduhang kumot. May sabaw niya mo. Primirin ko mo. Nananahinig napit na malata. Naluto na dinay. Piso nila ba? Ang makuha ng takot, kagok na ikaw kumot. Nakabaro naman ay ano dahil. Ako, kay ba? Tamong manang. Kay ba, akong taon. Pero parang ba ay. Mintis, Pero eh. nanggo na malata, nagumba. Nalungkot na nasigo. Buka man sila. Mintis, sinugit ko doon.